May kasayuran ka ba sa kahimtang sa atong kinaiyahan karon? O nagpakabutabungol ka lang? Magpakabana ug paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Ang Goodland usa ka non-profit organization nga ang tumong mao ang paghatag proteksyon ug hibaw alang sa atong kinaiyahan. Busa, ayaw palabya ang maong higayon. Paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Diri sa Radyo Natin FM 102.9 MHz sa dial sa inyong mga radyo. Mga hisgot-hisgot sa Goodland, matag Miyerkules, alas 6 hangtod alas 7 sa gabi. Mayong adlaw sa tanang mamiminaw nga maabot nining ato si Bianan ang 102.9 Radio Natin FM. Sa ngalan sa technical staff ining maong si Bianan, sa ngalan sa tag-iya mismo nining si Bianan, maayong adlaw kanatong tanan ug aniya kita karon sa ato nga programa. Sa wala pa diay, bot ko magpakilala sa tagkagalingon. Ako si John Ortega, lumulupyo sa lungsod sa Bantayan, opisyal sa Goodland nga asosasyon diin rehistrado sa Security and Exchange Commission, presidente usab sa Liparan People's Organization, o opisyal sa Tanyon Strait Fisher Folks Federation nga narehistro kini sa duli atong tuig 2018. Usab nahimo akong overall purok chairman sa 16 ka mga purok sa Liparan o membro usab sa M-Pharmacy sa Bantayan. O sa kining M-Pharmacy, Municipal Fisheries and Aquatic Resource Management Council. Voluntaryo nga kalihukan gatabang sa LGU sa Bantayan o sa diin nga kalungsuran nga diin kabahin sa kadagatan. Bueno, magsugod kita sa unang adlaw karon sa atong pagsibya. Tingali makapangutana kamo, nganong Goodland man ang atong gingalan nga programa sa ato karon. Una, tagaan ta kamo og mubo nga kasayuran nganong gintukod kining maong organisasyon ang Goodland. Kani maoy nagalihok nga may katakos o pagkamasangputon alang sa pagpangalagad sa interes sa mga membro sa maong kapunungan. Pinaagi sa mga masunod, nagadumalag kitag mga seminar, mga publikong panagatigom alang sa panaghisgot o forum, kabahin sa naandan, mga bagong pamaagi, aron mapalambo ang tanang klase sa pagpanguma. But pasabot, dinhi ang Goodland, duki-duki sila, mag-research, kay kuha man kita sa kebalok sa mga nagkalahi nga klase sa pagpanguma. Busa nanginahanglan kita usab og mga haniti nga mga pangunawna sa mga tao, o usab posible magpalit kita og mga libro aron nga maitabang nato sa mga membro sa kapunungan sa unsang paagi kini sila makapanguma. Lain usab pag-amuma sa panaghigalaay, kooperasyon o mga relasyon diha sa mga kaubanan. Sa nakita nato karon mao kini sang problema sa bisag asa ka nga dapit, bisag asa nga organisasyon nga adunay motungha nga mga panagbikil, mga panaglalisay. Busa dinhi pidagi ning organisasyon sa Goodland amo paning kamutan nga kining panaghigalaay ang matag usa kamaos kina sila mag-amuma. Ang ilang relasyon mapasuod tungod sa usa ka katuyuan. Magpahibalo po kita og mga kabahin sa impormasyon sa kalikupan og sa matag individual. Ngano man gikinahanglan nato kini? Tungod kay sa karon ang sagad sa mga tao maoy pasagad. Wala nila na mahibalo kung unsa na nagakitabo sa ato kalikupan o sa English pa environment. Ato usab ituboy ang mapalambuon ang ekonomikanhon nga kaayuhan. Mapalambo ang pagkinabuhi o may maayong panglawas sa matag membro. Di kinahanglan namo pod kini nga isip mga opisyal sa maong asosasyon
mangita kami mga pamaagi kung sa pagi makatabang kita tungod kay problema man karon sa atong nasod ang ikayong panglawas sa mga nagapuyo niini. Balig pagtabang sa atong nasudno nga programa, ang atong asosasyon nagapaningkamot usab nga mapadangat niini sa matag membro. Lain sad mao ang pagsugot sa kagamhanan sa iya mga programa aron maisa ang sumbanan sa panginabuhi. Nakita nato karon daghan sa mga tao tungod kay nakita nila nga para nila gibiyaan na sila sa gobyerno. Busa nawa ang ilang respeto o ang ilang mga panghunahuna sa pagtuman o kung sa pagsugot sa mga programa sa gobyerno kabahin ini. Nagatunghaos kasagaran gayod dili lang kay usahay ang personal hakog na interest. Busa ang Goodland nagapaningkamot kini sa ilang mga membro nga dili kini magpaswabi diha mismo sa ilang mga kasing-kasing o mga panghunahuna. Lain usab, nagapangitag kitag lokal nga sulbad sa suliran sa kalibutan nga nagaapekto sa kinayahan diha sa tulo ka kinayahan sa hangin, yuta o kadagatan. Nakaisgo kita nga nagapangitag lokal nga sulbad. Tungod kay diri pa lang mismo sa ato mismo nga dapit kinala may mga ideya na kita kung unsaon kini panalitan karon sa hangin, hugaw sa hangin. Unsaon ta pagtaba nga ang akto hangin hinlo, bisag dili maging kita nga 100% hinlo, pero bisag na lang mahanggab nato kining 90% sa hangin nga hinlo nga nagasulod sa atong lawas. Sa yuta, makita nato karon nga ang yuta ang mga hugaw diha lang ginapang panglabay. Kung ang ato tanom usahay makakaon og hugaw o ang atong mga sapat makakaon og hugaw, nya ihawon nato ang atong sapat og kaunon, dako ang apuruhan nga kini moadto sa atong lawas kay minaman usahay nga dili gani lutoon pag-ayo ang karne tungod sa kagutom, kaunon na lang. So ang kagaw o virus nga tuwa dikto dili kiti ni bugos mapatay. Tungod kay sumala pa sa siyensya, gikinahanglan kini ang mendunay mga virus o bakterya sa ato palibot sa karon nga kinahanglan naagi siya sa saktong pag-init o papabukal niya sa mga 30 minutos una pa siya matay. Diya sa kadagatan, daghan nga mga suliran karon nga makita nato diya sa dagat ang grabe nga kahugaw. So gikinahanglan kini usab nga atong timbang-timbangon kung sang paagi kita makatabang nga ang mga hugaw sa dagat mapaminusan. Pangutana, nganong Goodland man ang ato ginganlan sa ato programa? Gibase kini sa maayo orihinal nga katuyuan sa Dios sa iya paglalang ining yutang gipuy-an. Diya mismo sa Biblia ato makita nga iya katuyuan sa yuta nga kini puy-an, tikaron, palambuon og isip tao sumala sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto 31. Kitay gihatagan gahom sa pagbuot sa ubang mga linalang diha sama sa mga tanom. Pasabot naa nato ang pagdesisyon kung unsaon man kini, pila ang dapat itanom ug unsa ang aton mga pagaputlon nga mga tanom. Mga hayop, mga langgam o mga isda nga nagapuyo sa katubigan o kadagatan. Kita tanan ang gihatagan pagbuot sa pagdumala ni ana sumala sa kasulatan. Apan nagapadayon ba nga natuman ang maanindot nga katuyuan sa atong maglalalang sa usa ka maayong yuta? Ang tubag maoy wala. Kay mismo diha sa Biblia sa Pinadayag kapitulo 11 bersikulo 18 gaingon nga ang Dios nagalaglag sa mga nagalaglag sa yuta. Buti pasabot may mga kadaot nga nagakahitabo dinhi magtuyok ang ato programa nga Goodland o maayong yuta. Sumala sa mga ato pagpanuki-luki o research, ang atong karong ginapuy-an katulang balik kita sa 1987 nga balita
sa pagkig-research sa Times Magazine, miingon siya nga, kung ang kini ang atong yuta, sakto ramang ang pagtikad, ang pagpalambo ini, sarang niya mabuhi ang 15 ka bilyon ka mga tao nga diin aduna siya'y balansi nga pagpakaon o nutrisyon. So kung maing kita nga balansi, so sa kadlaw, makakaon ikaw 3 ka bisis, o ganya sakto sa nutrisyon, buti pasabot sa tanan, mga minerals, o mga makuha nato nga gikinahanglan sa atong lawas. Apan, mao ba'y nahitabo? Ang ato bayuta makapakaon sa 15 ka bilyon nga mga tao. Ang tubag, maoy, wala. Nga naman, sa karon sa mala sa record, kapin pa sa 7 ka bilyon ang mga tao nga nagapuyo tibuok nga bahin sa kalibutan. Apan subok paladungon kaysa giingon unta nga 15 ka bilyon ang mapakaon, milyon-milyon na ang mga taong nalunusan, gigutom, motulog nga walay kaon kung gabi nga diin kapin pa gani sa 7 ka bilyon ang tao karon sa kalibutan. Gapakita nga hilabihan na ang kadaot sa bagay nga maalamon nga si David Attenborough niingon, we are running out of time. O apiki na gid kay kita sa panahon. Basta may bot niya ipasabot. O ngano na kaingon siya niini nga apiki na gid kita sa kayo sa tong panahon. Pinagi ining programaha ato pa ning kamutan nga masayran unsaon nato pagtabang nga mapanalipdan pa ang wala pa mahurot, kadaot o kaguba nga bahin sa atong yutang gipuyan. Magisgot kita sa mga balaod, lokal, nasyonal o internasyonal kabahin sa mga kahimuhaan o natural resources. Ato usab sulayan pag-interview ang mga haniti o eksperto sa panghunahuna may kalabutan niini. Isip tao nga maoy piniyalan sa Dios sa pag-atiman, pagtikad sa yuta o pagmando sa ubang mga linalang, magkuha kitag mga ideya sa mga haniti sa pagbuhi og mga hayop din usa sa katuyuan sa Dios. Pareha anang naa sa Department of Agriculture. May naa sila gisangunan dira nga maoy maayo maghatag kanatog ideya kaalam unsaon sa pagbuhi sa para sa mga baboy, mga kanding, mga baka. Usa sila puhon ato pangutan-on kung unsaon kini nga pamaagi nga diin kumin naa kita ni ana dili kita ingon alkansi sa pagbuhi kundi mahimong malambuon og usa ka maginansyahon nga pagbuhi og mga sapat. Mausab sa mga pamaagi sa pagtanom nga diin maposlanon alang natong mga tao. O tungod kay panalitan sa karon, doon na ikaw uma, magtanom ikaw og mais. Mahibaw man ka nga sa ubang dapit ang ilang mais nga tanom himsog man, makahatag man og daghang puso sa usan niya kapunuan nga samtang ang imo dili man gani kini makahatag og bunga. So mangutana kita ni ana sa mga eksperto diha mismo sa Department of Agriculture, panabi sa Bantayan, o diri mismo sa Lawis, o dito sa Santa Fe. Usab, mangita kita og mga tao nga makahatag ka natog mga ideya, kabahin sa mga mananap, o tungod kay kini, kabahin na sa ato nga ekolohiya. Ato panikamutan nga maka-interview kita sa mga taga-DNR, tawag kay sila eksperto kabahin sa mga kinaiyahan o sa atong kalikupan. Mag-interview kita sa mga taga-BIFAR, tawag kung kabahin sa pangisda, sa kadagatan, sila pad ang mga haniti. Kung kabahin usab sa kining tulo, sa yuta, nga mga pag-amuma, pagtikad, o sa dagat, mangutana kita sa mga taga-DI kay ila usab kini kabahin sa ilang departamento. Kinitanan ang atong katuyuan ining programa maoy pagpalambo sa yuta ug sa ato kapanginabuhian. Ato sulayan pagdapit posible usab ang mga taga NGO
Tungod kini sila makatabang nato sa pagpasabot sa mga dinalian o mapuslanon nga mga kasayuran, mga impormasyon kabahin sa ato, matag adlaw nga pagpuyo. Ang pangutana nga nung mangutana pa man kita nila, manginahanglan man kita sa mga NGO, kay nakahisgot naman kita sa DENR, sa BFAR, o sa DA. Tungod sa nakita nato, kung ikaw muadto personal sa maong mga buhatan sa DENR, mangayo ikaw og tabang mga impormasyon, sagad ila imong tubag nga mapaminawan nila, kulang sila sa manpower. Buti pasabot, dili nila mahatag ang gikinahanglan nimo nga mga impormasyon diha-diha tungod kay pipila lamang silang nag-obra dira sa maong ahensya sa gobyerno nga daghan pa sila mga ginapang buhat nga lain. Ang sagad mao kanila nila tagaan og mga balasahon kung may duna sila, apan og wala ingnon nila nga bindi lang kami sa imo cell number kay kami na imo kontak nimo. Apan kontakon ka ba? Usahay makaayong kita nga malimtan maabot lang og siyam-siyam, wala gi text nga nidangat gikan kanimo. So gakinahanglan kita kini mga NGO tungod kay kini sila disenyo kini sila pod aron nga pagtabang sa mga suliran nga dili mahatag diha-diha sa atong kagamhanan. Una naton karon hisgutan dinhing programaha kabahin sa hugaw ilabi na kini maoyong mga basura nga bisag gahay ato makita nagkatag mahimo nga suliran sa ato kagamhanan. I-try ko no ninyo magadto ka mo merkado, diha mismo magpalit mo isda, o sa may inyong makita sa inyong mga mata, di ba basura? Mismo tingali sa inyong mismong palibot sa inyong panimalay, nakita niyo ang nagkatag ng mga basura. Buti pasabot nga, kini bisag haay ka karon, mao na kining problema sa kagamhanan. Mao ang mga kagamhanan, nagapanghuna-huna, nagapangayo sila og mga tabang unta kini mga basura mawa na kiti sa atong palibot. Ato na kitay gikuha nga kasayuran gikan sa National Geographic sa ila features nga how we can keep plastic out of our ocean. Walo ka milyon metriko tonelada nga plastic nga basura ang maadto sa kadagatan matag tuig. Gibana-bana nga 5 ka plastic bag sa basura matag usa ka roller, 1 foot dira sa lapyahan ang makita sa tibuok kalibutan. Ang plastic nga mga basura nagtuyok-tuyok sa tibuok kadagatan ug maabot kini sa bisan diin nga dapit sa kalibutan. Ug tungod sa paggaling sa dagko nga pundok sa basura, pinaagi sa sulog nga nagtuyok-tuyok sa tibuok kalibutan, mabungkag kini hangtod nga mapino. Mupailawom hangtod nga makaon kini sa mga nagpuyo ilawom sa kadagatan. Anyone can make plastic anywhere in the world and sell it anywhere else in the world. There's no design paradigm, there's no barriers. In order to solve the plastic packaging problem, we need to effectively rethink the entire system. From one which is linear, i.e. take, make, dispose, to one where it can be recovered and fed back into the economy as a valuable plastic material, or one where it is biobenign and it can enter the environment. The ultimate goal of the new plastics economy is to design an economy where plastic packaging never becomes waste. And to do that, we need every single player in the chain to change the way that they do things. Apan ang hinungdan sa polusyon sa kadagatan nagagikan sa nagkalain-lain nga mga paagi. Sa industriya, agrikultura, ug ang mga basura gikan sa mga syudad ug kalungsuran nga manaog pasingadto sa kadagatan. Ug mahimo kining hugaw nga mga lumot ug guguba sa ekosistema sa dagat. Ug sa pagpadayon nining mga polusyon, kining mga lugar mamahimong dead zones. Ug nahitabo na kini sa 400 ka mga lugar sa kalibutan. Apan kining maong polusyon maduma pinaagi sa pagbag-o sa kontribusyon sa sistema pareha sa agrikultura. If you eat, you're involved in agriculture. So it's a problem that all of us have to work together to solve. Soil health is critical for water quality. It's the first thing we have to focus on.
Here on the farm, organic matter is the key thing that we try to improve. The more organic matter you have in the soil, the better the soil can hold on to nutrients like phosphorus and nitrogen. Organic matter keeps it from leaching out of the soil. It grabs onto it, and that's good for the farmer, but it's also good for water quality in the bay. For any farmer to change their system is tricky, and it takes a lot of work. I think all farmers want to. It's learning different processes, practices that allow you to do it effectively that becomes a key. Matod sa National Geographic, 8 ka milyon ka metric tonelada nga mga basura dili kini bulo basura rang kundi gi-specify nila nga plastic yun. So buti pasabot na yung kita plastic kanang mga ginasudlan sa magpalit ka og mga sudanon o pagkaon sa merkado, kanang ginapusta nila sa mga linuto na nga daan, kana sa magitawag mga plastics. Og sagad gid karon makita nato ang mga diha sa mismo sa kalapyahan kini mga basura nga diin gipanudlan sa mga nagapangaligo diha mismo sa ato mga beaches, no. Matag tuig kini matud pa sa maong National Geographic, kapin sa 8 ka milyon ka metriko tonelada nga mga basura nag-adto sa dagat every year, ha. So matag tuig. Buti pasabot gibana-bana unsaon man nato kini. Kung i-plaster nato siya, adunay 5 ka plastic bag sa basura matag 1 feet. So kung nakakita ikaw roller, sukod ikaw, so matag pian na sumpay-sumpayo nimo, doon na gid 5 ka plastic bag nga makita nimo sa diha mismo sa aton kalapyahan. Makita kini matud pa sa maong National Geographic sa tibok gid kalibutan og wa pay lain nga dapit diha gid mismo sa ato kadagatan. Og kadaghanan niining maong mga basura nahimo na sa paranang mga pukot made of plastic man kana. So kana sila tanan sa makusog nga sulog pagbanlas-banlas diha sa ilawom sa dagat, sa makusog nga pag-ukay sa mga balod sa tibuok kalibutan, kini mga plastic kinadala dito og nagakaanam kini sila kapino. O gani diri na mitungha ang pong nga microplastic. O sa buti pasabot sa microplastic. Kung may kita gani micro, buti pasabot, dili na kini siya makita sa atong mga mata. Nagakinahanglan na kita butang nga diin makita nato nga naa ang maong butang o presensya. So buti pasabot ang plastic sa karon dili na nato mahibaw-an kung diin na siya nakaabot. Pananglitan lang. Sigurado ba ka nga ang asin nga ginatimpla mo sa imong linuto, asin na puros? Sumala sa panuki-duki katong mga miagi ng 5 ka tuig diya mismo sa TV, nahibong ang usa ka tawo nga nung pagkalibanga niya doon naman siya dagang plastic. Nga wa man siya kuno nagakao ng plastic, stricto man sa iyang mga ginapasulod siyang lawas. Sa nasayran sa kaulay sa pagsusi, diha di ay kini nagagikan sa asin. Natigom dito siyang lawas, gipagawa siyang lawas, mao to nakita nga adunay plastic nga hinggula gikan sa iyang kinaon nga maoy ginatimpla ang asin. Ingon na karon kakuyaw ang ato karong kalibutan. Dili na kita makasalig pa nga kanang asin nga atong ginabutang sa ato mga linuto, mga hinlo pa, free o luwas sa plastic. Ang mga pollution sa kadagatan gagikan sa nagkalahi-lahi nga mga hinungdan unsa man. Una, gikan kini sa mga industriya. When we speak industriya, panalitan anang kung nagpuyo kita sa dapit nga diin dunay mga sentrale sa tubo, ang ilang mga ginaling mga hugaw padulong adto sa dagat. O kanang mga faktoryahan, panalitan mag-obra og mga sakyanan. Nya ang ila kini mga basura kini mga asiti
padulong adto sa dagat. Agrikultura. Ang hugaw niini padulong sad sa dagat. Dadon kini sa kumag-uwan. Nga naman maingon kita nga agrikultura makahatag man siya og hugaw. Tuod kini ilang mga fertilizer magamit usab. Og mga hugaw gikan sa Pinoyanan sa mga tao diin padulong sa dagat. Mga hugaw nga maoy hinungdan nga may mga lumot og ulva. Ila ba kamo aning ulva? Nakasuray mo diha sa pantalan sa bantayan. Kanang lumot nga green nga makita ninyo maghunas o usayb sa magdako ang dagat, maglutaw kini. Mao kana siyang ulva. Nakaila ko ni ana sa maong ngalan, seaweeds na siya. Pero kana sa nga seaweeds, natungha na sa pinagi sa hugaw kada mga nutrient nga gikan mismo sa Pinoyanan sa mga tao. Kay makita nyo dira nga dihang mga kanal inig gikan anak kundi dapita sa mga sadya mismo sa merkado o sa Pinoyanan sa mga tao, diha tanan padulong sa dagat. Mauna siya ang nahimong lumot o seaweed siya. Apan ka na sa nga matang sa seaweeds, dili na siya pareho sa seaweeds nga gusok nga mahimo na nato kilawon. Kung dili kung kana siya makaadto sa mga Pinoyanan sa isda, parehaan ng mga gasang, muputi, mamatay, dili ka ginhawa. Kay init ka na siya. Panalitan kung maadto man kana siya sa mga Pinoyanan sa isda, mamatay ang isda kay init man kana siya mabaho. So, kana siya mo na siya mga buta nga diin hugaw nga nagikan mismo sa mga Pinoyanan sa mga tao. Kining mga hugaw o basura maoy nagakuha sa gasalipod sa hangin o kon oxygen o oksihino aron mahanggab sa mga may kinabuhi sa kadagatan hangtod kini anam kamatay. O saan nato kini pag pasabot o explain aron madali masabtan sa mga tao. Panalitan, kung ikaw natulog, putan ang imong ilong, so di ka na makahanggab, mamatay ka. Lahi man ang kinabuhi sa isda diya sa kadagatan. Apan tungod sa hugaw nga nasagol na mismo sa init, ang hangin na gikinahanglan nila unta pinaagi sa makusog nga bawd, mapadong nito to sila sa dagat, dili na nila makuha pa niini tungod sa kadagang hugaw, dili na nila mahanggab. Buti pasabot nga adunay nagsalipod nila og ila kini nga ikamatay. O kini nga maong pollution gikan sa basura nga makita na sa kapin sa 400 nagkalilain nga dapit sa kalibutan. Oh. Buti pasabot nga kung 400 ka mga dapit, murag makaayong kita nga dili kay murag halos anaa sa tong hunahuna nga mga dapit sa dagat, makaayong kita nga mahugaw na. O ang kining maong mga dapit ginganlan sa maong National Geographic nga dead zone. Buti pasabot nga patay na kining maong dapita. Kining hugaw or nutrients maoning mga phosphorus ug nitrogen. Mahimo makuha mawala pinaagi sa pagpanguma o pananom gamit ang kinaraan nga pamaagi ang organic. O sa may buti pasabot sa organic. Dili kini maoy mga artificial nga pamaagi sa abono nga pareho kana karon makita nato. Mahimo nga kining mga dunot nga mga bahin sa kahoy o tanom nga diha ra nadunot sa yuta o kining mga hugaw sa mga kanding o baka nga gibuwad nimo pagkauga gisagol sa katong mga yuta mo sige tawag nga organic. Buti pasabot kinaandan o kinaraan nga pamaagi sa pag-abono sa mga tanom. Matod pa sa maong National Geographic, kung ipadayo nato nga ingon ana nga klase sa pamaagi sa pagtanom nato sa ato mga tanom, ang ato yuta mismo makasala siya sa tanan nga hugaw parehaning nutrients o phosphorus nga unta padulong dito sa dagat. Buti pasabot mahimo nga makakuha siya sa dugang nga mga polusyon o makahilo
nga mahimo mamatay ang mga nagapuyo dito sa kadagatan. Sa tinuod, dili kini sayon nga buhaton alang sa mga mangunguma. Nganuman, sanglit siyempre, kung ikaw mangunguma, ang paghimog organic, gakinhalaman ni og taas nga panahon. Samtang kung may kwarta ka o mangutang ka, magpalit kag abono, diha-diha dayon, imo magamit maabono sa imong tanom. O gunya, makita nimo ang kusog nga pagtambok sa imong tanom. Apan, ang maong pamaagi sayop. Tungod kay ang paggamit sa mga fertilizer, nagatabang kita nga ang ato mismo palibot, ang ato mismo kinaiyahan dira sa kadagatan mahugawan. Ang organic nga mga pamaagi sa pagpanguma, gikinahanglan kini maoy osbon sa mga tao ang ilang mga kinaiya nga mogamit og mga artificial nga mga abono. Kini nga sistema aron mamahimo kining yawi kung ang organic maoy ilang ipadayon sa pagbuhat o makatabang sa paghino sa atong kinaiyahan. Adtong Domingo, Pitsa 13, niadto kami sa sitio Mambacayaw dako aron maka-interview sa mga batanon. Kay amo na sayran nga kini mga batanon aduna sila'y ginapatigayon nga simanal o regular nga pagpanghinlo mismo dira sila makalapyahan. Makapangutana kita itandi nato sa mga batanon karon diri nga ani diri sa ato mismo sa mainland sa Bantayan. Nganong sa ila mismo nga panuigon, ila gibuhat ang pagpanghinlo sa pagpamunit sa mga basura diha sa ila mga nabnaban. Ilabi na kaning mga plastics o mga gipanglabay nga mga biya nga baterya. Matod pa nila nga ang maong mga hugaw dili naman kini nagagikan sa ilaha lang mismo nga mga silingan, kundili mga anod kini nga nagagikan dira sa dagat Tanyon, tungod kay ang maong dapit facing man sa Tanyon Strait o sa Visayan Sea. Buti pasabot nga nagapakita gid mismo nga ang atong dagat grabe gid kahugaw nga sa bagay ang hugaw ginadalaya diri sa ginapuy-an sa mga tao. Nakahisgot kita og mga baterya. Humani ni karon ato may interview, mapadungog kaninyo ang mga interview sa mga batanon. Ato hisgutan kung unsa kakuyaw ang mga baterya, mga biya nga mga baterya nga diha ginapanglabay sa kadagatan. So, niya kita karon sa Mambacayaw dako. Kabahin kini sa aton nga radio broadcast sa una nato nga bahin nga isgutan kining kabahin sa solid waste. Kung anong nakaabot kita diri tungod kay nakahibaw kami nga kining mga batanon sa karon maoy aktibo sa pagpanguha og mga basura diha gid mismo sa lapyahan. Mga batanon kini sila sa Goodland nga kapunungan ng asosasyon. So makita nato sa kanunay every week naga-participate sila sa ginatawag nga coastal clean up, no. Dili sa coastal clean up, apil gani sa pag-rehabilitate sa ilang marine sanctuary sa mga corals o kagasangan dito. Ato sila tagsaon pangutana kung nganong nag-appeal man sila sa kining pagpanghinlo, pagpanguhag mga plastic sa basura diha sa ato mismo kalikupan. Aron dili makakaon ng mga isda, mga basura o malimpyo ang among lugar sa. Ang baterya purpose nganong gipamunit namo kay makahilo man na siya sa isda and then makadaot siya dili ra sa tuwa or sa apil na pud sa mga isda mao na mong gipamunit siya kay ang kanang battery kung magdugay na siya sa dagat kay makuan mo gud na siya kanang matugmok mao nang purpose kanang gipamunit namo. Tungod gikuha na mo ang mga sagbot gikan sa mga gasang o kanang mga pila taklob sa gasang. Tungod kay kung mataklob siya sa gasang maputi siya tungod di po kaginhawa ang gasang man po sa kahayop mura pa siya tao na nabuhi sa dagat
naginhawa po siya. Kung matakluban siya sa noog, maputi gid siya, mamatay. Na ang kung ang sagbot po ang mga sagbot na mga plastic, mga kuan battery, kung moadto po siya sa gasang, mamatay po kaya ang plastic na po siya chemical hasta ang battery. Ang battery mas delikado gid sa gasang, bisig unsa pa kala siya kalayo, kung mo kuan gid siya mutunaw gid siya, na dyan posibilidad na yung chemical sa ilawom makaiag, makatag, or maato sa laing gasang, mamatay siya, hindi siya kakuan. Grabe chemical ang kuan battery. Marang kuan. Ang makapasamot dito kanang dagsa diri sa mga basura kanaging bagyo, mga gikan sa lugar para sana may baon man ginato nga kanang ang plastic dili gikan sa tuwa kay galain-lain gani ang lingwahe nga gasuwat. So mao gina siya. So kanang plastic pud makakuos gina siya sa dagat, labi na sa mga isda kay kanang mga isda di ba na mo ilog sa ilang kanon. So kanang plastic ilap nang makaon mo nang kalabanan ro sa mga isda, nagnihit gid di ba atong mga amahan wala kay mga kuha kay nagnihit ang mga isda. So mao po na siya ang kuan problema, ang mga plastic ug ang mga battery. So makita ginato nga diri sa Mambakayo dako. Ubay-ubay gid ang inyong nakuha nga mga basura diri no. Usa ka mga klase sa basura inyong nakuha? Plastic, og pampers, battery. Asa kini sa inyong una-una, asa kini gikan ang maong mga basura diri ra sa inyo ha? Dili. Asa man day? Sa ubang lugar na kuanan sa bawd ba. Baligianod sila padong kani diri. Tapos Moto diri na dagsa, lagi pamunit namo. so buti pasabot nga kining mga basura nga makuha nyo diri kada semana di lang Dili ra linabay sa mga silingan ninyo kundi gikan anang dagat tanyon. So dadon sa kusog sa sug, ibanlas diri sa mga kusog nga hangin. So paghunas punito ninyo. Maayo sad nga usa kini nga yung panghuna-huna paghawan sa ato ang mismong kadagatan. Nakadungog ko nga magsige man mo og replant o rehabilitate sa katong mga nangabali nga mga gasa nga naman yan yung ginabuhat man. Kay para matubo na po siya balik. O sa pa inyong nakita sa ilawom sa dagat Daghan dito. siya plastic. Abot pag dito sa inyong mga santuary. So sa inyo ginabuhat sa mga plastics dito. Dili pang Kuha. Pamunit. So ubay-ubay inyo nakuha nga mga basura pod. Okay, sa pagkatinuod ang mga plastic kini mga gasang nagaginhawa na sila kay tanoman sila. Duha siya dili lang tanom kundi sapat siya ang gasang kinabuhi sa parapod sa uban nga mga isda. Kung matabunan sila so di na sila makaginhawa, maputan sila, mamatay pod. No? So nindot ang inyong mga ginabuhat diri. Usa pay uban ninyong mga magluwas sa pagpamunit og plastic unsa pa gid mga ginabuhat yo diri isip mga batan-on sa Gudlan. Mananog. Kapananom og Mga kahoy. dagkong kahoy. nga naman kapananom pud mo. Kay para in case o magkanang uwan, mapundura ba? Pero ang usa pod na tungod kay kining tanom nagasaha na siya sa sala sa hugaw sa nastong hangin kining carbon dioxide. So kung daghan kitag tanom diri masala niya mga hugaw kanang mga pollution nga nasa hangin. Pag bugwak niya ni so maginhawa na to na tagitawag na nga oksiheno. Di man gid mahurot sa tanom hinlo ang hugaw nga naa sa hangin pero at least nakatampo siya sa paghinlo sa hugaw nga naa sa hangin kay ba mo tuluman ka klase sa hugaw ang atong ginatubang karon. Kanang hugaw dira sa yuta nagsasara kani mga asiti ug unsa pa. Tapos ang hugaw nga naapis mo sa tubig sa kadagatan ug ang hugaw nga makuha po nato gikan sa hangin, gikan kini sa mga aso, sa nagalalahi nga mga makinaryas, sa mga ilabi na kining sa mga ginabuhi nato nga mga sapat sa mga hugaw. So ubay-ubay lang nagapakita nga kining hugaw karon mo na siyang nahimo siya nga problema, number one problem sa ato mismo karong kalibutan sa kagamhanan. So mapasalamat kami nga kamong mga batan-on diri sa sa inyong pangidaron sa karon nakatabang kamo sa pagtuman sa programa sa atong gobyerno karon aron nga magpadayon
makakuha kita og kahinlo sa ato mismo nga kalikupan or sa aton environment. Daghang salamat sa inyo nga pagsanong sa amo hangyo o pag-interview karong nga adlaw. Nino inyo na dungog ang mga interview nato sa mga batan-o, no. So inyo na dunggan nga sila mismo kung ngano ilagi paningkamutan nga mahinluan, ila mismo to kagalingon nga initiative. Walay may nagsugo nila kundi sa ila nasabtan pinaagi sa pagduaw kanunay sa good land ngadto sa ila nga dapit. Ila nasayran nga doon sa day kami hinungdanon na kining mga basura diha sa mga nabnaban, mga kalapyaan, panguhaon kay makahatag man kini og dakong kadaot mismo bisag sa mga ginapuy-an sa mga isda diha sa kadagatan. Aduna kitay lain nga hisgutan kining pag-research nato dugang. Nagisgot kita ganina kabahin sa mga biya nga mga battery nga gipanglabay diya sa kadagatan. Daon sa kini ka kuyaw. Bueno, ang World Journal of Advanced Research and Reviews kabahin sa gipanglabay nga mga battery diya sa kadagatan nagaingon. Toxicity effects of waste dry cell battery, the hematology and biochemistry of blood, gills and liver of Clarias genipinos fingerlings. Mas mayo akto lang gibasahon ini ang giingon. Matod pa diri. Indiscriminate dumping of spent dry cell batteries have continuously polluted aquatic environments, usually as surface runs off, with deleterious effects on aquatic fauna, including fish, toxicity effects of water-soluble fractions of waste dry cell battery, on blood, gills, and liver of Clarias garipinos fingerlings were investigated under laboratory conditions. Acute and some lethal 56 days. So batay pasabot ani. Ingon diri mismo nga kini mga ginapanglabay nga mga battery diha sa dagat maka-apekto kini sa dugo mismo sa isda, sa iya mga hasang, sa iya atay, og mismo magapabilin kini dira sa iya lawas mga 56 ka mga adlaw. Og matod pa dinhi ang circular tanks each in randomized block design, fish concentrations with a control, it replicates confidence limits and cumulated and behavioral changes and death of the fish. So gapakita na to nga kini ang resulta sa mga battery dira sa dagat maoy makahatag pagkapatay sa mga isda. Aquatic pollution emanates from a variety of sources, mainly anthropogenic and natural sources of the numerous ecosystem pollutants. Heavy metals of anthropogenic sources immensely contribute to accumulate of toxic metals the aquatic environment. Adiyan na kitay gihatag diri nga mga mahatag maingon natong epekto, sintoma, warning nga mga sinyalis kini nga aduna kitay gitawag niya nga lymphoma o makuha nato gikan sa mga baterya nga naa mismo sa isda nga ato nakaon. Kung may naa ka niini, mao ni ang imo pagabatsagon. Fever o hilanat, swelling of the face and neck o may pagpamaga, no, nga sa badabatsag nimo sa imong mga nawong o sa imong liog. Lump in your neck, armpits or grain, o kanang panghubag, no, o pamukol sa imo mismo nga mga liog o sa imo mismo nga ilok. Excessively sweating at night, unexpected weight loss. Pasabot ka ng panington ka panahon sa kagabion, unya nagakaanam ikaw gaano, nagakawala ang imong gibugaton. Eknes o pangatol sa panit. Breathlessness, but pa mawad-an ikaw magkalisod ka sa paginawa. Loss of appetite,
ang imong pagkaon nagakaanam og walay gana, feeling of weakness, nagpagpangluya. Kana siya maoy signs nga aduna kitay o ilhanan nga aduna kitay lymphoma nga sakit gikan gikuha sa mga biya nga battery sa gipanglabay nato sa dagat nga diin nakaon sa mga isda. Ang Republic Act 7160 gitawag kini siya nga the Local Government Code of the Philippines of 1991. Sa pagsabot may kaangtanan sa mga balaod nga may kalabutan sa panagat, sa DIPAS Act, sa Tanyo Strait kini Ecological Solid Waste Management Act, kining Clean Water Act, Clean Air Act. Diri ato mabasa sa Section 17 sa mao mismong Local Government Code sa paragraph 2 niya o 17A nagaingon diri. Local government units shall endeavor to be self-reliant and shall continue exercising the powers and discharging the duties and functions currently vested upon them. They shall also discharge the functions and responsibilities of national agencies and offices devolved in the pursuant to this code. Local government units shall likewise exercise such other powers and discharge such other functions and responsibilities as are necessary, appropriate, or incidental, or to efficient and effective provisions of the basic services and facilities enumerated herein. So, gapakita nga ang ato mismo kagamhanan nagtudlo siya sa ato mga local government units para ang munisipalidad, sa siya mga lungsod, syudad, o mismo mga barangay nga dapat ila mismo paligunon ang ilang komunidad nga ang maong pagpanghinlo sa ila mismo palibot ilagi kini ika patuman. Sa number 6 niyan ini or sa paragraph 2 sa page o article 2 sa iyang 7 no, paragraph 7 ato kini siya nga mabasa. Municipal buildings, cultural centers, public parks including freedom parks, playgrounds and sports facilities and equipment and other similar facilities. So gikinahanglan kini nga diya mismo makita nga diin hinlo no ang mismong aton local government o mga barangay o munisipalidad ila kini sa mismo ipahamtang or ikapatuman. Sa lungsod sa Bantayan, kay ako taga Bantayan man, agi sa pagtuma niini sa maong local government code o mando, nagdisenyo sila o gitawag pinaagi sa sistema sa purok o purok system. Kay sa pagkatinuod, kung gobyerno lang o mga empleyado sa gobyerno ay pabuhato nato nini sa mga pagpanghinlo, pagpatuman, dili nila mahimo kini. Busa ilagi tuyo nga ilambigit ang mga komunidad. Busa pinagi sa ilang purok system nagaingon diri sa resolution number 287 series of 2019 enacting municipal ordinance entitled an ordinance strengthen the purok adapting the purok system and prescribing its rules, regulations, and functions in the local government unit of Bantayan, Cebu, superseding Municipal Ordinance Number 18, Series of 2017. Whereas provided for in Paragraph 16, Section 381 of Republic Act 7160 nga mao ni sang Local Government Code, otherwise known as the Local Government Code of 1991, the sangguniang barangay can provide for the organization of community brigades, barangay tanod, or community service units as may be necessary. Unsa man kini? Giingon diri niya ang gikinahanglan mismo diha ang education through its non-formal education had organized puroks in different sitios. So sa Bantayan mismo na-organisar na kini panalitan lang sa Lipayran adunay 16 ka mga purok may naa sila.
o ila kini gi-federate o matag karon og unya ang maong mga purok president kauban sa mga empleyado mismo sa mga membro sa maong purok o household naga panghinlo sila sa maong mga hugaw nga diya mismo makita nato sa ato kadagatan. Ang pangutana, gikinahanglan lang ba nga mao ang lungsod o syudad o mga purok o barangay ang magpatigayon ng paghinlo? Wala na ba'y laing gisanguna ni ini nga maong magpatigayon o ipadapat mismo sa pagpanghinlo nato sa ato kalikupan o sa ato kinahiyaan? Ang ato mismo kagamhanan nagpahimutang sa ginatawag nga Commission on Solid Waste Management nga diin direct kini gikan sa presidente ngadto sa maong komisyon o ngadto na sa down sa ato mismo diri sa kabarangayan. Apan ang pangutana, ila ba kini napatuman? Sa pagkatinuod, gikan adtong 1950 hangtod karon, aduna sila'y ang ato balaod gibuta nga dapat i-regulate sa maong komisyon ang mga manufacturer nga mga plastics nga dili kini makahilo o toxic sa mga tao apan subo palandongon nga wala nila kini na himo pananglitan lang sa lipayran sugod sa gipatigayon na ang gitawag segregation sa mga basura nga makuha diya mismo sa panimalay, makuha mismo diya sa lapyahan, kapina sa 7 katonelada nga mga plastics o adunay kapin sa 2 katonelada nga mga baterya nga gipanglabay mismo diha sa dagat. Kana record mismo sa ila sa lipayran lang. Busa nagapakita nga ang dagat karon nato sumala sa tong gibasa ganina pretty naging hugawa. Busa unsa may gibuhat sa Commission on Solid Waste Management nagapakita nga nagpasagad kay kun ila gibuhat ang mandatos para nila unta karon dili kaingon ana nakadaghan nga mga plastics ang makita nato sa tong palibot o ginalabay sa mga tao o ang ginakuha mismo sa ginapamunit nato matag karon og unya diha sa mga kabarangayan. Bueno ato ibalik kisgutan kadiyot kining kabahin sa National Solid Waste Management. Unsa may ila mga dapat pagabuhaton sumala sa Philippine Legal Response to Environmental Problems. Ang Constitution mismo sa Article 2, Section 16, nagaingon, protection and advancement of right of people to a balanced and healthful ecology. Sa Article 2, Section 15, protection and promotion of right to help of the people. O sa Article 12, Section 2, Paragraph 2, protection of nations' marine wealth. Pasabot nga kini mao ni mga problema karon nga dapat buhaton sa maong komisyon nga halos dili nato makita. Dinhi sa hataas nga mga katuigan gikan pa ni adtong 1950 hangtod karon kini sa ako lang murag inutil kini ang maong komisyon kay ngano man mga klase-klaseng basura ang ananaa makita nato ilabi na sa kining mga makahilo kining mga asiti diya sa kadagatan kining mga single-use plastics kanako bisag hutdon pa sa mga LGU ang ilang ira igasto sa pagpanghinlo sa mao mga basura kun dili kini maglihok ang maong komisyon mamatay lang kita sa kalibutan ang maong hugaw ang maong suliran magapabilin kini sa gihapon mahimo raman unta nila kini i-regulate pinagi sa pagkanunay monitor sa mga faktoryahan nga nagagama og mga plastics murag katubang igo lang kita naga pangandoy nagadamgo diha sa atong mga hunahuna
nga walay katumanan. Bueno, sa sunod namo nga pagsibya diri mismo sa ato sibyahanan, ginadapit namo kamo sa pagpaminaw tungod kay ang ato hisgutan kining matungod sa balaod sa kadagatan, mga balaod sa pagpangisda. Kung asa kita dapitan ini, pwede mahaom o dili kita makabuhat og mga kalapasan. Unsang mga balaod nga diin makaingon kita nga ang ato mismo tingali silingan nakabuhat og mga kalapasan. Sa makausapa, dagang salamat ining sibyanan nga gihatagan kami oras nga diin maka bahin ini o makapadangat sa amo programa sa Goodland. Sa mga mamiminaw, amo kamo ginadapit nga sa sunod semana sa pagpadayon sa pagpaminaw o pwede kamo usab makadapit sa inyong mga silingan sa pagpaminaw tungod kay hisgutan nato ang kabahin sa mga balaod sa kadagatan, ang balaod kabahin sa pagpangisda. Diha sa may mga Facebook o YouTube, pwede ninyo kini pangitaon ang Goodland. O dagang salamat ninyong tanan og maayong gabi. Inyong nabati ang mga hisgot-hisgot sa Goodland diri sa radyo natin FM 102.9 MHz sa dial sa inyong mga radyo. May kasayuran ka ba sa kahimtang sa atong kinayahan karon? O nagpakabutabungol ka lang? Magpakabana ug paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Ang Goodland usa ka non-profit organization nga ang tumong mao ang paghatag proteksyon ug hibaw alang sa atong kinaiyahan. Busa, ayaw palabya ang maong higayon. Paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Diri sa radyo natin FM 102.9 MHz sa dial sa inyong mga radyo. Mga hisgot-hisgot sa Goodland, matag Miyerkules, alas 6 hangtod alas 7 sa gabi.